Mga igsuon hinaot nga sama ni Santa Maria, dili unta kita maluya sa atong pagtuo diha sa panahon nga anaa kita sa kasakit. Sama ni Santa Maria, dili unta kita mubiya og mubuhi sa paghawid sa atong pagtuo sa panahon nga gisulayan ang atong Kristohanong kinabuhi. Mayong adlaw mga igsuon, ako si Father Errol Ortiz OFM, usa ka Fransiskanong pari ug kasamtangang nangalagad, isip Provincial Secretary sa Franciscan Province of San Antonio de Padua, Philippines. Kagahapon atong gipamalandungan ang pista sa pagpasidungog sa cross or the Feast of the Exaltation of the Cross. Atong nasuta nga ang tinuod nga gugma dakong kabahin niini ang kasakit o mga pag-antos nga mulungtad sa cross. Gani ang pagkamatay ni Jesus diha sa cross mao man ang pinakadakong pagpamatuod sa gugma sa Dios alang kanato nga mismo iyang bugtong anak iyang gihatag alang sa atong kaluwasan. Ang atong kasaulugan karon kabahin gihapon sa gugma o kasakit ni Kristo. Karon atong gisaulog si Santa Maria Birhen sa kasakit or the Our Lady of Sorrows. Sa tanang binuhat, makasulti kita nga si Santa Maria wala mapakyas sa iyang pagsunod sa Dios tungod kay ang iyang gugma nilungtad man literally sa tiilan sa cross. Di nagbitay ang iyang pinalanggang anak, si Hesukristo. Kung ang tinuod nga gugma inubanan sa kasakit o pag-antos, walay makatupong sa gugma o kasakit nga gibati ni Santa Maria. Daan nagipasidad-an si Maria ni Simeon, usa ka balaang tawo nga gahulat sa kadaugan sa Dios. Diha sa panahon sa paghalad kang Jesus didto sa templo, si Simeon misulti kang Maria, ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Si Santa Maria ang atong sumbanan sa pagtuo diha sa pag-antos sa krus sa iyang anak. Siya nagpabilin sa tiilan niini. Wala niya panumbalinga ang kasakit nga iyang gibati sa pagtan-aw sa iyang anak nga nagbitay sa cross. Wala siya mubiya ni Jesus sa panahon nga nag-antos kini sa hilabihang kasakit hangtod nabugtuan na kini o gininhawa. Mga igsuon hinaot nga sama ni Santa Maria, dili unta kita maluya sa atong pagtuo diha sa panahon nga anaa kita sa kasakit. Sama ni Santa Maria, dili unta kita mubiya o mubuhi sa paghawid sa atong pagtuo sa panahon nga gisulayan ang atong Kristohanong kinabuhi. Sama ni Jesus, si Maria nagpakita sa tinud-anay nga gugma pinaagi sa paggapos sa tiilan sa cross. Santa Maria, Our Lady of Sorrows, uban kami o iampo kami nga sama nimo magmalahutayon kami diha sa tiilan sa cross sa atong Ginoo ug imong anak si Hesukristo. Amen.